Ha? Nganom din na ba? Wala yung ano di ay. Ano de? Ha? Ano de? Nga naman. Ano day? Sali na ah. Ano day ka? Ha? Ano day ka? Nga di ka. Di lang ba? Anong kuwan mo? Nga naman. Ha? Ano ka dok muna kaya? Christmas maron? Ibong siya nahilong ko. Ano ya? Naibong siyang nahilo. Nga di ay. Di man kay, Kay? ano mo, di pa tukar niya. Kuwan. Ano day? Tulusog, abro na sa. Day yun? Saan mo na ni Maho, day? Humba. Umba maron mo. Ni ano di ay. Abi ni mo doon sa demi. Buhay. Ha? Ano ya? Nga ka uy. Ano ba? Ay sa lagi. Ano na ba? No, see? Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Para iyo ha. Merry Christmas! Usa din na. Usa kapila na kada kadot ng regalo. From Kantang January. para lagi. Ha? Ate ka ba? Prank naman gibatin. Di ba kapila kada kada kadot ng regalo? Kaduha na. Kaduha na di ay. Sa may helmet. Asawa ka! Ano ka? Bula man eh. Helmet lagi, helmet. Ha? Helmet. Ngano di ay ngano kasulti mo kag helmet. Ako taga na refrigerator na. Unsa dun kay? Refrigerator na. Unsay tag-ani mo ma? Unsay tag-ani mo ma? Unsay tag-ani mo ma? Helmet lagi, daan po ko. Helmet. Oh, helmetan ba dili mong ulo? Pero nga, do, kay magamit pa ba na? Oh. Unsa ma? Taro nga kay. Magamit pa ng blanan. O gamit pa ni sulanan. Pinindot, ana. Gisi na ko nang daan. Guntingan na, do. Guntingan ko, ah. Eh, Oh, grabe pangustog mayo oy. hala! Lakin eh. Kalaki ni. Linapitan! Oh, na itag. Try! Nagkarang ba? Lo, Hala! kuyo nig pariha nig uni ko anda. Di karang? Lo, Sigo! Saktura kayo eh. lo grabe ho Dexter pinagaan Dexter dibili ng di genre na. Ibo ta to. Nindot tag helmet buang na. Ito na lang. Palita. Makapanukad na. Ibin. Uy, tira ganang palita oh. Bili ako na 1.5. Ay, buot. Ay, dag sa salamat eh. Kuhaan mo na. Garaas buang helmet na. Gupuha gud ni mo ana ter. Ayan. Ayan. Gaba. Sana all. Kaya yay. Sunod motor mo na. Lamsing bi nang kuno. Unsa nang helmet ay nana? Anti-scratch visor. Kasi yung pagsalamatan na Lukins. Isa lang ka no. Crap niya ta. Kasi salamatan ni mo anak ko no. Na-prank siya yun. Kaya abi mo sinay Salamat ni Belen Sandor o ni Jandre Martin. Kaso, tir, di ako magkikag ko. Kung ka man, pero sakto, ragid noon. Amo na. Oy mo. Di mo man na sakto. Agra man na basta helmet. Bako pa magod. Oo ba? Di mo man dyan na. Abiro kay Ibo? Mga usara ni Kasimana no. Baho na kinig ko. Di, sade. Daron dok di makuha nga rin sa helmet dok ang imong singot. Happy ni ug kanang panyo nga gamay imong oh. Gamit Dili ay. Katong kuan ba mas ba nga kuan. Manggo na mo nagituyo kay para dili kana bitaw mag-uwan dili lisod ang pag-drive ba. Dito yung kini, di ko nagtangon. Ay nabuang rin ang tangon. Hanap mo, hanap na. Garaag helmets buang na. Tinawag sa amin, no? Tagi na nga gali na unggoy. Yamat sana all ako pod. Tangon man na. Mag-helmet Oo. Mag-helmet ka basta lakaw-lakaw ka to tabay. Hindi, magkaos yung stabay, mag-helmet.
Oh, tsuya. Ninduta ka. Tiro ka na ba? Ka na marag clear pa kayo ba? Ka na ba? Clear pa kayo ba? Ninduta ka sa? Clear gid kay gid. No? Sulo ba? Mama eh. Kasakit. Lapini bitaw dok og ganang gamay nga panapon. Sige, bye. Mao na to na prank si Dexter lain na gis ino. Kanang kabantay naman kay panyo dok nga. Kaulion. Dok, kaulion kay Naman dok sa kay una panyo dok. dok nga kanang humok. Dok mo Kanang kaulion man ka dok. imong oo usa na ibutang. Abi di mo og Aron may sakit. Kay na ang imong bugas dito Abi og. Ay, paong man. abi niya papaulion ako no sila. Tungan imong bugas hindi ko. Sakit. Day, nagtawa ko siya papaulion, papaulion mi. Kuya, ako guys bilin gud kay tungod sa video, iyan ko ako gigot-higot agihan ko na sa dina. Na. Lang di man good. Sumban. Basta man good girl. Salamat kay ni. Ay. Salamat kay kayo eh. Mahal na pila ni palito sa kuan. Mahal ay bugoon. Bo. Sus. 1,000 kaping mo na. Kan mapalit og ka ng ipo mga kuan na lang ka na mga 3 years, 10 years from now. Ang Ivo. 10 years. Ah, di ko nganong di ko eh. Di na gid ko mag after na bilin kay. Basta na helmet. Basta na helmet. Di kay ba ka ng helmet ang inana man sad gud. Di man gud na siya legal man ang helmet gud. Ang katong inatos tuwa kay pambugor man to. Oh. Oo, di biyahe mo tagdan no. Ah, grabo na gid pabiyag dan na da. Wa man tag sinsya. Aw ispe. Graas mo ang helmet na gwapo. Da may lagi pagka feeling color kasi pili ka mo. Oo, nag-awin na ng black unta to. Nya, ganahan mo kay Dindot mag color na. Kini yung lindot kimo sihag na sihag ko. Nya na mag wala ta jud atong kakuan. Lutaw na ako. Gra. Bitaw? Sige na, ratsada na. Sa. Salamat kay ha. Mutaha gininda ko kay sildo kay. Bita jud kina kog sweldo bilin. Bintaha ina da ko. Sildo ba oy? Wa gyud. Long. Kasing-kasing pa kayo. Wala ka doon. May helmet dito day. Niya ding sa ulit ta don. Ningo di siya? Mo di tayo siya na prank siya ya. Angan. Bilin. Ulit ta don. Ulit ta don. Asa niya ana siya? Anak siya mauli sila ma. Kay nagibong siya ipahunong sound siya. Nanguan. Uli-uli. Nga nagtabi ta sa sud. Kina ana pag ina lang Dukins. Ano di sa mo? Nakabati ka pa iyon ni bilin nga tudloan ko Dukins. Ipasok. Nakabati ka nga iyon si bilin nga gitudloan ko ina lang Dukins. Tana ba? O di ka kabati. Sud gular ko. Si po uli. Palag. Tang-tang nang kuan. Ay gira niya ay tang-tang na eh. Sunod motor na. Sunod mo to yata kung ibagaag na ako. Buwag ko eh. Sige na kan tatagbalik. Uy, salamat kaya. Asa ganda da? Ako dok nagregalo ng surprise. Imo tong ilong helmet. Iyak. Meron mag-iyak ka. Mirlino, ra ba to? May buot. Iuli na ko ni insect eh. Ano ko helmet. Pero nila ko sa helmet tapos. Bitaw. No, dito. Say, thank you kuno kaayo. Thank you kayo sa iyahang kuan dako uno kay sweldo mo nakahatag kuno regalo. Thank you so much. Kani araman ko ni akong regalo. Di pa jud whole emperador gini hatag basura. Di gyud sa kabotilya pe. Ay tan mo tawana pero dira di ay. Dara. Ha? Sabi ni oy. Ang nang ni mo. Uy, gara-gara bibot. Kaya ano bibot singa ka? Narabay beer diha. Ang mong bere bugnaw na. Da. Ingon, promise biya ka mo apil ka. Inom ka. Saan man naon mo? Ha? Kuyawan mag apil ra ba ka? Oho. Kawik po na diding batado na oy. Ano po siya nilawat mo day? Saan man? Liwat siya ko di siya minom. Sige, good na. Ako kay bisag pa si moton lagi ko ginana malipong ko. Dito. Mano di ko ganahan. Ha? Grabe, may kanta na siya balik oh. Sana all. Oh, ipikto. Bye. Thank you so Lagi much. pudugan na ng linggo na buak ng naong.